Ah, Yo, what's up guys? Good morning. So, burn out rin guys sa kuan, namang lipuyan. So, ay kurinte. Wa ko kalungag. Sayangas bugas oy. Nya. Ako na tanggi kuan oh. Sayang nga guys. Wa ay kurinte guys. Ako ano ni siya naburot na lang. Dali-dali pa ko ang ganiha susuam day kurente yata. Mo pa nagtipid-tipid ta sa tuang budget eh. Tipid sa budget guys gikan sa Cebu. Lagot ko diha na Spiro kay na ay mag kuan diha mag atang nang term kuan na nag-ticket niya. Mo kuan ra ba mo mission kuno siya. Siya musuot yabag ng tahunaa eh. Oh man diha da mo na diha gi kuan eh. Wa siguro lain trabaho siguro kamauhan. Ay mo tadi ka mo suwat eh. Unsa nang taon mo diha eh. Yung di na patagaan, suko. Nga. Kahibaw mo ta mo suwat. So, may pagtuo ni mo. Bisag ka-graduate rin ni grade 1, kahibaw mo suwat. Yabag ang tao mo di ay. Maramatag. Kuan. Sus. Timingan pag natin problema ipuno. Tapos problema ng tapanaa diha. Sus. Budget atong kwarta pang terminal pi. O anon pa. So ako nang tagitagaan kay ako na siya panihapon. Dako lawas ni mo dong wa kay kuan. Mo libur gid mga tubig day, mga kuan day manguan na diha. Mga pasahero di man lukat anang ticket diha sa barko. Ika pa'y musuwat-suwat kunuhay niya. Sabi mo aging, hindi mo mabasa. Naglibog kung itong tikiting itong tanaw atong yung sinuwat. Huwag pa'y ID na ko, ana. Di ka kita ang tigkuan. Tigkos ticket. Sal, tao. Bis pang terminal na, pang terminal fee na to, 25 pesos. Kuha pa guys, mananap. Anong wa man na iban diha sa mga kuan ay. Mang kuan diha. So pagi agas. Wa kita ligo ani. Ato diri murag na pa siguro pundon tubig ni diri, yo. Ay magas guys. Yun. Lagyan kinapay tubig oh. Kaligo pa taan eh. Bagal. Mga tao no. Sa lagi kay nasud sa ilang ulo. Pagbiyahe ng barko gikan Cebu 100 lang kwarta nako. Padung dire. Kaya ako to budget. Ticket. Na pretty paskuan. Sakyanan. Pang-anan pa yun diya ng tip-tip diya. Sa tao mo diya eh. Maana pa nga. May gani kay kanang pasingit ako imuha. Gipasingit. Sa tuo nimo pulibok. Daghang tao ito naglinya. Buwa.
Namlig pulibok na yung kamera magbuot sa mga kagulingon. Yabag. Ano karon? May kurente. May tubig. Isto ka ng panaa ka. May gani kay pag-abot diri. Napo ko yung milalawas diri sa branch. Huwag ikuha, magipay ng bugas. Bugas oh. So plastic. Muna akong gikuha na. Malas pa yung bugas ron. Kay paglungag na ko, burn out. Mutod na to. Hindi malas pag gabi eh. Nagagaman kan bahaw. Karong buntag. Gidapo po yung sumigas. Iskot ba yan eh. Kinabuhian eh. Ay, mabigas na yung cooker oh. Yung migas oh. Sus. Mabigas yung kama oh. Buang nga bitaw guys no. Siyaw-siyaw kung tas panahon ba. Mga dito nila ko naglungag. Ito lagi lungagan ako ang kuan. Rice cooker ramay kuan. Migas. Nagagaming bahaw unta nga igon dato itimo-timo. Sus. Di-attack mas mga mananap. Gutom na siguro sila. Iba na sa to budget ani palit tag luto. Sus paita. Sige mo to guys ako mo share kung kuan na guys, buntaga guys. Ligo sa kuan ni ya duty ko alas 6:50 na oh. Ang duty dia kay alas 8 ko man. Ako diyan tamgikan ri alas 7 kape. Ilodor man. Sabi paksi-paksi ng sugod guys oh. Hubag pagila kong kuan rin oh. Kuan sila gus. Okay. Mura na matanig di malas ng kabuanga. Pero dili tandong di malas kay tama ko mo mangita. Ang di malas was misteryo, di ba? So may buntag yung tanan og salamat sa pagtan-aw sa tuwang mga vlog karon dre.